Next item. Muna gitawag na to og the vampire plant. Kani nga next item, ma-amaze jud mo. Makaingon ra mo og kuan ni siya kanang patay na ni siya pero buhi gud ni siya. Muna gitawag na to og the vampire plant. Excited na mo makita? Kani the vampire plant, mahal gud ni siya ging. Naagon is almost 10,000. Oo. Almost 10,000 yung atong gitawag na to the vampire plant. Kung mabuntag basta maiga siyang adlaw mamatay siya. The vampire plant ang atong nga next ha. Take note, basig masyak niya mo rin. Mingon mo scam ning ato, dili scam ning ato. Kani siya for real, for real, for real, for real. Oo. Kani siya, kung ani siya tawag anang pag magabi pag abot og 6:15, mabuhi ni siya. Muna gitawag na to the vampire plant, ha? The vampire plant. Ay mo katingala mo guni siya, the vampire plant. Wala pa mo nakitaan is mga online selling. Dina Elvin, Karen Kier. Misay, the vampire plant. Mabuhi ni siya pagkagabi, ha? Alas 6:15. Kinahanglan bubuan yung alas 6:15. Mabuhi ni siya, laya na day pero muna'y naka-amaze sa plant. Almost 10,000 ni siya day. O zombie plants, pwede, vampire plants, zombie plants, Dracula plants, pwede na, ha? So, pamain na lang, pamain. Di mo maghisgot og mga kuan, mga lain nga words. I-respect ninyo nga plants kay vampire plant. Ako ray gabaligya ani ging. Glyza anuli, pamay na lang Glyza, pamay vampire plant. Oo. Basta mainitan ni siya, malaya, mga taltal ang dahon, pero ini kagabi ani Grace, mabuhi ni siya. Nato gitaw og vampire plant. Di apoy, ayaw mo sige pangatawa kay seryoso ning atong negosyo. Usa man ni sila. Uy, pamay na lang, pamay, walay katawa-katawa, seryoso ta, seryoso. Na ay price pa mo namin na 10,000 vampire plant. Kathleen Spebs. Pamain vampire plant ha. Vampire plant, zombie plant, sila Ron, Joanne, ipaki-MGS. Masumpa Joanne, ayaw mag walay mga reporting ha. Marjo, ayaw ginana Mardio. Mo respeto ta sa online class. Og nya madam pag abot og gabi susuon imong dugo. Di ni siya manupsupay Mario. Makuan ka ng mga kuan lagi mo mga buyer, mga bugos buyer lagi mo. Kana akong ganahan Edwin. Muna Ron, Amil. Muna akong ganahan ka ng mine, vampire plant kana. Ano nyo i-type di ha? Ayaw mag-type og lain. Ginipiyon say, ibubo. Tubig, watermelon, anak. Pwede hashtag sup plant. Vampire, sup. Na nibugwak ko kape, gihigop vampire. Ayaw mo pagbinuang kasi, gusto man mo, uy, seryoso ta sa atong online selling. Pamain lang, isa to si Edwin, pamain, vampire plant. Hashtag, supsupeni. Kuyaw na madam, dili ni mama, kay plants ni, wala, ginoo ko na, unsa man mo, seryoso ta, ayaw mo, sige, unsa naman na inyong mga, rare kaayo, tinuon na, Irish, rare. Ayaw, kuan, nakatawa ko. Wala, ginoo ko. Pag seryoso mo ha, mine, itype nyo, mine, vampire plant, hashtag, sopsopeni. Muna siya yung scientific word, sopsopeni. Sopsopeni, vampireni. Ma'am, thank you so much, Madam Eddie Liv, sa 100 stars. Thank you sa mga star senders. MD Yap, good morning. Marjo, dili mag-comment og lain. Roxy, exotic, ang ganahan si Josep. Naginoo ko. Dili na magsigig-type, senyorita Mega. Ayun mo pag-type og lain. Mine lang kana. Vampire plant, mine, kana. Glyza, gi-explain na nata mga, this is a vampire plant. Kani nga vampire plant. Alas 6:15, buuan ninyo siya watermelon. Ayaw bubuig bendita kay mamatay ni siya watermelon. Watermelon inyo ibubuan ni dili ka ng normal watermelon. Baby Mago. 6:15 in the evening. Bubuan ni mo siya watermelon, mabuhi ni siya. Pero in the morning, since this is a vampire plant, ay si katawa Maria, uy. Sa mga ako mga bogus buyer man oy. Si Minda ako. O kana sopsopeni, vampireni, Mons,
Too mo, ayaw mo kuan nganong tigo. Agoy ni mo Benben, Baris, Bukino. Unsaon nimo pagkabalo sa atong negosyo? Nawa man mo na minaw, ma-stress. Ala di ako mag-online selling, maka-stress mo, di mo maminaw sa instruction. Pamain lang na. Wak-wak plant, vampire plant, #supsupeni, bumpereni. Okay na ta. Kerwin, Chupapineni. Ayun na mo gamit og lain nga mga hashtag. Yaga-yaga sa imong negosyo para dili na ayaw mo yaga-yaga kay ako din ang nabuhi ko, tarong akong panginabuhi, ganahan kong makakwarta, ganahan kong mahalinan. Ayaw kana tsakto na malo. Mime, supsupeni, kitkiteni, kana madawat na. Kylin Tan Nuevo, Richard Tan, Alma, mahadlok man sa daan ng tanuma, madam, makuhaan, rare plant. From the Highlands of Nepal. Highlands of Nepal na ayaw makuhaan. Shots ba, pag mulapas og 6:15, wala na. Ugma na pod. Pagtarong mo, ayaw mo kay seryoso ko sa akong negosyo. Bert, good morning. Next plantahan, next plant. Baligya na, tanang ninyo nakita sa likod, baligya na tanan. Girlie, baldago inti. Pagtarong lagi mo, na inyong mga comment, next plant. Take note, para mahibalo mo sa history ang nga plant nga atong i-reveal is, gikan siya sa Malaysia. It's a rare plant. Duhara gyud ka leaves ang iyang ma-produce in 1 century. In 1 century kay pre-Hispanic plant ni siya. During the Jurassic Park, panahon pa ni sa mga guerrilla, mga Yamashita, mga World War III, mga pre-Hispanic plant. So kuan ni siya kinahanglang kanang iyang gitawag nato kanang kanang temperature, dili bugnaw, dili init, kanang nara siya murag in the middle of it. Ay god ka dili ma-reach. Manswita Abejero, negosyo ning ato te maning nanay maning negosyo ning ato kay kabalo baya kaso. Atong husband prehistoric plant will only produce 2 leaves. Panahon sa mga guerrilla, panahon sa ang worth ani is 15,000. Luan Pabati Ragudo from Manila, Tilin Torres. So ang price ani fixed price wala gyud hangyo is 15,000. 15,000 pamain ha. Ibutang niya, #prehistoric plant. Yelloneni planteti. Muna iyang scientific name. I-memorize ninyo ha. Yelloneni planteti. Maribel Katina, hi. So, mo niya nga ito ang prehistoric plant. Tanawa ha. Look at. Prehistoric plant. Duharag yun na in 1 century. Salamat sa another 100 stars. So, pamay na lang. Yelloneni planteti. Yelloneni ha. Yelloneni planteti. Sakto na, Malaysia. Dohadahoni, Akunani, Maynimini, Minibirahi. Unsay layos. Ay magpasagad og comment kung wala mo nakabalaw sa history sa plant. Say layos na nimo ka healthy ana. Kenneth Aveso J Kikiruni. Dita mo gamit og laing hashtag, dili mo alakan si ani kay panahon pa ni Jurassic Park. Yelloneni planteti prehistoric plant. Doharay leaves. Doharay leaves ani. Gibitok ng tanuma kay deworming. Wala lahi itong Shelly, Macdot, Alveola. Halabuhi. Seryoso, taga-negosyo ka, diredita mang scam ha. Isprehe nag-round up, madam. I tell you, die. Dugay na kaini, die, pero wag ni give up, die. Muugo ni nature sa plant. A rare plant, Yelloneni, planteti, pamay na lang 15,000. Serious matter niya ha. Pauline Singson, Mobinar, Sudang. Salamat sa family Ragudo, Luan. Sige, Tilin Torres. Shout out, mabuhi ka na. Buhi ni siya. Country. This is an intercontinental plant. Mabuhi ni siya tropical countries. Mabuhi po ni siya kanang orang degrees nga kanang freezing degrees. Mabuhi po ni siya. Mistag itapad ni mo sa adlaw. Mabuhi rago ni siya. Muna nakamahal ani nga plant. Muna siya nga plant nga rare kaayo. Yelloneni planteti. Prehistoric plant during Jurassic era. Panahon sa Yamashita, panahon pa nis mga crocodile, panahon sa mga kingdom animalia, mga algae, from Yelloneni planteti Jugsaki. 1 century, duharay dahon. Ingon ana na. Dili na mo dako siya kay propagated na siya kanang giinjikan na siya mga insulin, giinjikan na siya mga something. Butangin nagbitsin tayo para mo dako.
Dili, insulin na iya, insulin. Na siya maintenance, oo. Shelly Cueva, surprise, madam. Oo, kay basta rare plant, mahal yun na siya. Ayaw magkatingalaan na mga very expensive. Yellow neni, dohan neni, putot neni. Okay, ready? This is what we call the wooden plant worth 35,000. Pakimay na lang and then pakishare na po lamang sa ating mga friendship out there para makadiscover sila nga na existence of the prehistoric wooden plant worth 35,000 coming from mainland China, COVID-free. We are shipping this item all over intercontinental shipping. No shipping fee. Libre tanan, door-to-door delivery. Naka-COVID suit. Covered good na ang atong tig-deliver ani para safety ta. Margaret Marga, so wala ito kita og wooden plant. So pamain na lang sa atong wooden plant, ha? 35,000 pamain. Paki-share na lang, paki-share wooden plant. Okay na ta. Okay, pamain na lang. Katong bago lang naabot sa ato ang online class. Kuan ka nang i-PM ko first private message. Di ana, ang wooden plant. O Jumuel Batahoy, wooden plant. Oh. Okay na ta? Nicole Galarpe, pamain. Marga, kumusta ka day? Pamain, wooden plant. Animal, diling animal, plant ni. Marilyn, pamain, 35,000. O, kana, 40k PM kung sigurado nang makuha ni Maria, ha? 40k. Kung sureborn na, ha? Pamunal sa bata laga. Dili. No. Do not use this for DSWD purpose. Mamunal bata, bawal. Aha, last viewing. Ganahan mo sa atong last viewing. Oh. Ayaw magkuhan kay mahal niya 35,000. O, last viewing, pamain. O, pamain, type mine. Kena mo. Maricel. Kena. Yes. Okay, sige. Pamain lang ha.